you have to whisper. Oh, what are you doing here? It would be nice to have a little peace and quiet, but even my magic's not that strong. Well, I don't have a soul. That's what you're after. Okay. Tabaang. Tabaang. Now that wasn't part of the deal. Ipal. Nga ba? Dili po di. Pwede naman. Kung po nagkamay kay tabaang kaayo. Kagutom namin gid in taon ako. Kaya inyo lagi itong gipadaang manok day nga. Gahapon pa man to. Huwag ni kaon. Ita din yung watay bana. Mapas mo ta. Itong bana wa dire. Wala itino. Trabaho. Ladaan ko bahaw. Bahaw nga sudan. Wa ko ni kaon kay bahaw ang sudan. Okay na lang ko. Gutom po kasi? Wala, ang snack ko. Ah. Mag-abot lagi na ako. Nagkaan kaya. Snack ka na mo. Tambok. Nagkaan na tayo. Minta mo. Sigang mata na yun yung gabi eh. Bakit? Kapistik ang giinom. Hey, Jeng. Jeng. Gotcha. Kasi mura sa